Ang unang pagbasa og ang atong ebanghelyo naghisgot og mga magtiayon nga way anak. Unya sa sige nilang padayon sa ilang panagtiayon nga nagsunod sa kabubuton sa Ginoo og nagtinarong isip magtiayon, gitagaan silag mga anak. Kining ilang mga anak pulos gyud dunay sana kalambigitan sa kaluwasan sa katawhan sa Israel o katawhan sa tibuok kalibutan, nahimong mga agianan sa kaluwasan. Si Samson ang anak adtong Manoah, nagplano ang Ginoo nga mo'y muluwas nila sa mga Pilistihanon, kay mao man toy ilang mga ligong kaaway nga mupildi gid nila kanunay. Nya si Juan nga magbubunyag, anak sad ni Isabel og ni Zacarias, nagplano sad ang Ginoo nga maoy muandam sa katawhan para sa pag-abot na giyot sa tinuod nga manluluwas. So nakita nato nga kini di ay panagtiayon, kini bang pagtipon sa babae o sa lalaki dihas kaminyoon, dili di ay importante ang anak. Ang anak ba dili importante? Namagoy uban maghilak-hilak kay wa pagid sila'y anak. Hangtod na lang noon, mutisting na lang may usahay. Hasol kay sige, ampo mi pabrir, ampo mi pader. May kay ingnon, testingan na to, be. Naapagyoy bati kayo nga prinsipyo sa mga manag-uyab. Magmabdos o sa ta, magmabdos o sa ko, una pa ta magminyo. Kay haron siguro gyud nga ini kaminyo nato naagitay anak. Murabag ang sentro ba sa kaminyoon ang anak. Lahi ang kaminyoon, lahi sad nang pagpanganak. Okay, lingay mong tupad ina pagminyo ninyo wa pa mo adtoy tinukhangay. Muna karon dili na kayo oso nga inigminyo, wala pa maghilabtanay ang lalaki o babae. Ang kasagaran karon inigminyo, human na, tinukhangay na to the max. So imbis himuong agianan ang kaminyoon sa planos kaluwasan, nahimo na noon ang kaminyoon nga tubag sa sala. Nahimo pagsugod palandaan ba naana ang sala, dili kaluwasan. Muna kanang mga sakramento, bunyag, konfirma, gikinahanglan kay nas kaminyoon o kanang kumpisal nga naman aron malimpyo. Ang nakaapan lang kay ang mentality sas na nagminyo, wa mo igo sa planos Ginoo nganong gibunyagan ta, nganong ni konfirma, nganong nangumpisal. Unsa may tumong aning tulo nga gi-require manis kaminyoon. Unsa may tumong aron siguro gyud nga wa tay sala og nakasabot ta nga ang Ginoo gid ay maisundon. Ang Ginoo gisundon badili kita. So hunongan na ng mentality nga magminyo ko aron asa na kinahanglan gyud nga sa kaminyoon naagi anak. Ang nindot magminyo ko kay kabubuton is Ginoo. Nya unsa may timailhan nga kabubuton is Ginoo, naa kay lalaki, naa kay babae naghigugma ay mong duha. Ayaw sa nang panganak, naghigugma ay mo. Lahi man ang gugma sa babae o sa lalaki, lahi sa nang gugma sa pagpanganak. Ano wa mo kasabot?
Unsa man ang gugma sa lalaki o sa babae nga gustong magminyo, nga sa kasakit o sa kalipay, sa kahamugaway o sa kapitos, sa sakit o sa maayong panglawas, andam kang mopuyo, kuyog anang maong tao, hangtod ka mamatay. Kana mo na tinuod. Naiuban karon mo ingon pag yun ang mga ginikanan, sus, og di pa lang tungod sa mga bata gibiyaan ko ng panuwing dako Hana, ipasangil sa mga bata. Saon man, na may anak. Minyo na lang, kaya na may anak. Sayop gida kay siya. Mao na nga kung mamabdos ka, kaya nasipyat mong mga manag-uyab, namabdos ka, dili sa na rason nga magminyo ta kay mabdos na. Lain na sa na siya nga sayop. Ang gipasangil ni mo nganong nagminyo kay mabdos. Ang mga buangon mo. Unya day wa mamabdos, sige lang yung tinukhangay, way minyo ay. Sige lang yung pakasa, way minyo ay. Namabdos man, ala, minyo ta. Di gyapon, kung ako'y inyong pangutanon na moingon yung ko, pakatawhasan ang bata. Kay murag na pressure mo karon. Niya igumag kataos bata. Wa gyapon mo'y hinikapay, wa na mo'y tinukhangay. Pahumna usag mga usa ka tuig gikas pagpanganak sa bata. Niya human mamalandong mo kung andam ba gyud mong magminyo sa usag-usa. Andam ba mong mag-inunungay hangtod sa kamatayon. Ayaw ipasangil ang bata kay kanang bata mamatay ra mo na anytime. Ni human ninyo kasal kay naay bata, ni ang bata ninyo naligsa sa balhabal. Magbuwag na sad mo kay wa na may bata. Nga buangon mo. Unya aron pag-ingon sa babae nga namabdos ko, pila ka buwan, 3 ka buwan, minyo dayon mo. Pag 5 ka buwan, nalaglag ang bata, magmahay ka, at limal, hinayak makugminyo aning buang ana. Ayaw ipasangil sa bata, ayaw ipasangil sa pagkaminyo. Ni aron dili makapasangil, inig kamabdos sa babae kung pananglitan yung nagbinuang mo, pagkamabdos, ayaw sa pagbuwag sa mong puyo, ayaw pagtipon. Nasa uban mingon, nganong nagtipon naman mo ron, nganong gapuyo-puyo man mo ron, namabdos man ko pader, mo nang nagtipon mi. Nganong nagtipon man mo, ugwa day ka mamabdos, di saan mo magtipon sa dili. Nya pagkamabdos, nganong nagtipon man mo, mabdos naman ko, rason day na. Nga pwede ra magimugdi magtipon. Ni samot na nung inyong sala. Nakasa naman gani mo, kay namabdos, nagtipon na ginoon. Mao na pa dir, puslan mang naligo, mang lugod na lang. Tiwasan din mo ang sala. Mo na gi-describe gidinhi nga si Zacarias o si Isabel nagpuyo sa mataro nga kinabuhi atubangan sa Ginoo. Di lang atubangan sa tao, kay para sa mga tao, sa lawayon man to silang duha kay way anak. Sa ilang panahon sa una, basta minyo mo niya, naniguang na lang mo, way anak, mura kag tamayon. Mo bitaw si Isabel, pagkamabdos niya, ingon, gikuha na gyud ang kaulawan nga di anako. Uwaw kayos managtiayon nga way anak sa una, pero nagtinarong sila sa ilang panagtiayon, hangtod na tiguang sila. O kining maong pagtinarong nila ni Zacarias o ni Isabel, nahimong basihanan sa Ginoo nga anhin ako iagi ang introduction sa kaluwasan, ang maguna aron pag-andam sa tinuod nga kaluwasan. So unsa man day requirement gyud sa tinuod nga managtiayon? Una, kanigyong maturity sa huna-huna o kasing-kasing. Unsa may maturity sa huna-huna o kasing-kasing? Nga nakasabot ka nga kining imo karong gipangasawa, kining imong gipamana, kabubuton is Ginoo base sa inyong attraction sa usag-usa nga gusto mong magminyo. Ako sa una, na-attracted man gyud ko atong akong mga uyab. Napo man to kabuk akong naagian nga uyab, pero ang pito ato
gitawag nila sa to'y term na to sa una katong mga batanon pata na fling-fling na asay puppy love ginana no kana bang murag gugmas itoy no ana bang itoy nga di gyud tininood ba high school di among ko adto ka uyab-uyab og daghan-daghan pero pag college na nako 20 na may akong edad ato pag college tinarong na gitong ako naingon na gyud ko pang minyo ay na gini ana nya kay pang minyo ay man nya naaman ko sa simbahan nag-alagad ni saa jud ko sa akong kaugalingon bisag pagsugod na kong panguyab mga 15 man tingad akong edad ato nakauyab ko sugod ako ana sa ko dito ra sa kahogan ba kanang mga mangarga sa dito nangasunog sang naong sa init ay pulos mami dito mga kargador pling-pling pero ni saad na ko sa kong kaugalingon di gyud ko makig premarital sex di gyud ko buhimo ana ako yung una-una inighuman gyud kasal una pa gyud ang sex o kaluoy Ginoo ako gyud na siyang natuman mao nang perti na ko rong mahaya may pa wa jud ko nagmahay ang ano man kana manggong maturity sa hunahuna og dire magbase na kung kamao ba kang mupugong sa imong kaugalingon kanang bata nga dili pa matured mailhan na nimo kay mangihi panas banig or sa iyang higdaanan di ka pugong sa pangihi di sana siya kapugong sa iyang paghilak kalit lang naghilak bisag daghang tao di pa na matured pero kanang matured nga tao kamaong mo pugong muna ang atong simbahan ang minimum age sa magminyo sa ato ng simbahan na sa canon law wa pa na mausab nga ang babae kinahanglan 14 anyos ang lalaki 16 anyos mo na minimum age sa atong simbahan nya tungod kay ang civil kaning requirement 18 man mo nang ning dinhi labi na din sa Pilipinas ning kuan sa daning adjust pud ta aron dili daghang hasol di man nato ma-register ang 14 og 16 kanang ato na lang sang iigo og 18 ang minimum age atong gi level ba sa atong family code sa Pilipinas pero sa ato yung simbahan pwede gyud kaslon ang 14 o 16 14 ang babae 16 ang lalaki nay nangutanan nako ikaw pa der mo kasal ka nako mo kasal gyud ko basta matured siya unsa man pagkahibaw nga matured na sila nakuha sila nag-sex gusto silang magminyo kay naghigugmaay pero wa sila mag-sex matured na kanang kamaong mo pugong ba pero kanang 31 edad 35 edad nagminyo pero nanay anak immature na wa nay klaro bisag 40 pay edad nya nagpuyo-puyo na mga immature na namiligro ng ilang kaminyoon hilinga imong tupad ing na mature ka o immature nging na pangutan na kanang nagsugod naghilabtanay sexually nga uyab pa lang mga immature na di kapugong sama na bang pataka lang kag pangihi mangihi lang ka dias poste mangihi lang ka diha ng daghang tao atubang pa hinguyab pa nga ana pa mga immature na di ka mao mo aninaw sa palibot unsa man ni angayan ba ni dinhing mangihi ko ani ana kana bitang magbiyahe ni nya kay hiyo na kay ko ingko pangitag ihianan gar kanang ato akong driver bus Edgar ingon day siya ingon niya kani pa dir nako wa ka makakita na daghang tao na kana ganing balay sa na may libon pa dir nako nya ga clerical ra ba ko moingon lang pare ay pataka lang ko ana murag iro nako di pa lang ko pare sugot ko diha dapita nya atur sa unahan kani pa dir nako hawan kay istanan insya ablihi lang ng pultahan ako o niya ang moagi nga mga kuan makakita na pari ay taka lag pangihi
Kanang managana ta ba? Kamao kang mupugong dito na las unahan. Oy, sus, inighikap, lahos yung layog, lahos yung kuot, buangon ka. Di na angay minyoon, di angay minyoon. Sa ako lagi ng standard. Kanang kamaong mupugong, kana bang inig tinusikay ninyo, dinhira takotob. Ana. Inig aksyog, dulhog, skamot, ayaw sa, dinhin lang kotob. Mangundang na ta. Magtiam-tiami mong ba? Lami at pero unsa man kinahanglan yung undangon kay ngano man dili paron mao ang panahon. Mao na siya. Matured ka. Sama sa nang mukaon ka di ka patuyag kaon hangtod na lang no di nakahapit ka barog. Nga dinhi nakutob ang imong gikaon. Igdugab nimo mugawas ng pansit. Buangon ka. Dili ka matured. Na kanasang kanang inom hangtod yun magsarasay, hangtod yun nga mosaom siyuta, kana dili na matured nga pala inom. Kamao kang mutan-aw asa ang limit, maunay matured. Di ka magpadalang sa imong emosyon. Ngano man kanang emosyon para nas mga immature. Kinahanglan do nagay maturity nga mo temper sa imong emosyon asa ra ni kutob. So kamong magbinyo, mahimo mong agianan sa kaluwasan, apil na sa naming magpari, basta matured ta. Nya unsa may matured person, sama ni Zacarias, sama ni Isabel, o kadtong mga si asawa ni ni Manoah, kanunay nagampo sa Ginoo, nagtuman sa sugo sa Ginoo, bisan pa ang ilang gipangandoy, wa na matuman. Bisan pa ang ilang pangandoy nga mga anak, wa na matuman. Muna si Maria sa si Jose, matured, wa maghilabtanay, pero nisugot nga mamabdos si Maria. Nga naman, kabubuton mas Ginoo. Ang tinuod ay matured persons nga angayang magminyo, kana gyong kamaong musunod sa kabubuton sa Ginoo, dili musunod sa kabubuton sa tao. Kay kasagaran kining atong tawhanon nga kabubuton immature in relation to morality. Kasagaran gyud. Kana dayng mag same sex union, purti gyud ka immature. Murag way buot. Sa tinud-anay lang. Ngano man, wa ka kahibaw nga ang pagminyo agianan manas kinabuhi, unsaon pag-agis kinabuhi anang inyong gihimo nga pulos man mo laki, pulos man mo babae. Pagkamabaw sa inyong nasabtan, kana ra gyung gitawag og emotional satisfaction. How about the spiritual satisfaction and the social satisfaction? Imagine magminyo ang tanan parihas na babae ug lalaki, mga matay tang tanan kay wa nay mga bata nga manggawas gikan sa taguangkan sa mga babae. Socially dangerous, spiritually dangerous, emotionally immature. Manindog ng mga matured.